presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigay po ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama, mga kaigsunan, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadas sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Higalaan, ang atong magtatampo si Dikoy. Kina akong problema, bahin yun kung usawa, plahubog, galing sa wabida. O kung nga no problema, yung kung mayo ani ni ano, inaniyon, saan ako ang pagsugod sa mga pagitabo, samtang nagpalahubog, sabihin doas, no Pedro. Sige. Ay, ganda na rin, bro. Diyos na, maging honest tong asawa nung pida. Kanda. Ang ako tingog, bisang paggaw kay ko, ako sa Rini Cruz. Ang tinuod yung original nga, ni kanta ning Wanay Luha. Rini Cruz na niya ako ang tingog yung roha. Kinibay mo. Ada lagot ng doon eh, sa. Ay. Pre. Oh. Si pre Dikoy mo. Adi, si Dido na. Di ako Dikoy no. Sa maraton sa kasayon. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Sige. Pre, no. Biday. Pre, sorry. Ano ko sol, pre? Oh, nalali ka so. Pre. Kalatan ka doon. Utasaw. Salamat kayo. Ado, Pre Pedro, ha? Sige, pre. Kita mo, suruyo lang tigas lutupan kay para istorya dito. Sa imuhang mga tulo ka buok uyab, ha? Kay nabiyudo naman ka, ha? Tulog mo ko yan. Usan ibuwagan ko. Pre. Pwede so, pre, kaya iwaw ka ko. Ikutosan ko dinagan, pre. Surprise? Unsa man? Mati na. Kutosan ko dinagan, pre. Adi ba? Kutosan ka? Ano man? Unsa dito bo? So, Unsa lagi? Ano? Midagan bangka? Kadit. Kuhaan kang tubig, ha? Supring, pre. Ha? Sorry, twist pa. Ako surprise rip. Aw, Diyos na lang. Nasamot Diyos ako na lang. Diyos diri, oy. Ang nana ko, tubig rin, pre. Kanala lang, pre. Tihika sa di mo, pre. Oy. Ano ba? O gina siyang lilit na tindahan. Kanala lang, pre. Kayo uhaw kayo. Dali, pre. O, sige. Basta tubig ra ako madalit, di makakadiyot magkuha ko. Kanang bugno, pre, ha? Tao ni mo, ay. Bida mamili. Pambaka kadiyot, sa. Lamiyas, bugnaw pa taon, eh. Kadiyot, ragad. Santo bro, santo. Magitaw to imuhang pag-inom taos tubig. Kung saan mag-ihinugdan nga nagdali mong katawag. Aris bay, ha? May problema ka? Oh, pre. Kuhaan, pre, kini. Saban. Kuhaan, pre, ba? Unsa lagi? Unsa man? Kuhaan, pre, kining... Akan limot noong ko. Limot ko, pre. Ang tong limot-limot bungot sa ito yun. Di pa tubig ko. Salamat, pre. Salamat.
Oh, saban. Kuan de. Okay na? Kuan de pre kining. Si Mari Tilma ba? Ah, si Bertil ma. Ano man? Oh, good. Kinsa Tilma ba? Imo asawa ko. Ako hindi nakasawa ka naman, pre, ha? Naunsam na ko asawa, pre. Tuas tindahan ni Salud. Hubog pre. Di na mo may isna, masya ka ng istorya, pre. O lagi pero ano kapait kay nang hagis pre. Nasaan? Kinsa? Pirmi man sana. Nangulata pa yun pre. Naasan ka naman na niya. Unya kang nakapait pa yun pre. Kay ano Unsa man? kapait pre. Unsa man? Kay pulis mo yung gikulata pre. Pirmi mo na. Unsa? Pulis? Pulis daw itong gikulata pre. Si Muhing. Muhing, ang pulis ang hingigo kayo. Oo lagi pre. Ana, bangko na ni Ron. Purbida, wap ka magsulti na yun, inaakbi ni boy. Kaniyo diyan, saka! Pre, pakan na sa ko, pre! Ikaw kaon niya! Ibuhan ng balay! Wapa ko'y pamahaw! Kidrot ba niya? Oh! Kinsa pa isog dia. Pero sakit sa kong imong gikulate, gipuspusan, pagkikuli mo. Yan sa reklamo ka. Gusto ka tuwasan ng tira? Pulis taon ko na eh! Pulis ka. Nangulata ang ganyan ko gusto ng daw. Pulis pa. Kailan ako na ha? Si Muhing ni Dayo pulis tukang. Muhing ba? Ay, di ay. Katong pulis nga kusog manukhang og mga adik. Katong sharpshooter. Taon day. Nga bisa ang lamok maglupad-lupad. Igugiyapon na itlog bagyot. Oo, day. Ako taon na day. Si Muhing tukhangers, ha? Duklon sa nung ka? Padukol ka? Ha? Bakit pa man? Ang gikulata na mga ko ni mo. Yan sa man, pausap ka. Para ba ako palingtas pag kinulatan ni mo? Nabitin pa na ba ko? Uy. Sama tao na, day! Sige, uy. Ang banal na kong manluluwas. Dong, tabangin ko kulata, Arizong! Alit, tabangin ko, be! Mga kailanin mo, heng tukhangers, ha? Koy, Mga koy. tawag tukhang din eh, mga kailana. Hinampang magkano ko, sabi, palit. Ay, Basta to, tuloy na yun! Okay. Ano, mani? Anong gidamon ko ni mo sa motel? Unsa, lugwasan ka ni mo? Hindi mo ato ni Bay. Yaning bay? Ato ni Bay, diliin nyo! Oh? Ato! Sabot ka, ato! Inyo lagi. Lago galing ko na, tarok ng uri mo sa pultahan ron. Ayaw, luwi ka ayaw pultahan. Ay, na! Lagot ko ni mo, ha? Lagot ako! Oh, inak, miyago ko ka lang. Bantay ka lang, mata mo, bantay ka lang! Ningga nga pa. Ay, so kabayo ba yung paslakas taong nang naganganga taon? So, sino ba ito ko ba nababali mo malamboy ta? Okay. Sir Moeng, sorry kasi tambo taon ninyo sa akong asawa, sir, ha? Sorry. Tempa. Karoon na yung mga gisulti, be, nga may naitabo na mo. Sulti ko. Kato pagkikulata ka sa akong asawa. Usa. Kuya, wat yung mga gisulti nga may naitabo na mo sa masawa, no? Kung na may makadungog ito nga may baw, di tinode yung mga gisulti. Nagsirsir ko sa asawa. Sao naman lang? Sir, bida sa ni mo. Ayun lang ang istorya, sir. Lain na sa na, sir. Patiyan ta sa to asawa ng kalakihan, wala? Sorry lang ko kayo, sir. Ako, ba ngayon kong dispinsa ni mo. Kira, sige lang. Ito yung may mo. Tabo naman. Mau Ya. naman eh. Sakit mo kayo. Burot man mong naong, sir. Lagi. Tos di kanta na, eh. Ha? Ikaw. Kumusta naman bundok, sir? May problema ning bunog na ko na koy. Ang dili okay. Kinikirat sa akong mata. Kirat ka, sir. Kirat ko. Kirat mo lang.
Salamat ka kakailan ta kay di pa sus ako na nagidakop ng asawa mo. Ikaw ba? Nga nung masalita kong mga kamusukuloy, pulis ka. Kulatahon, di ka rumita. Nga nung kulatahon sa ka. Ay lang ta kay kan nagpalahi lang ko kay kasagara na nga mulata niya musil pa ka. Ako na mao nga nagpalahi ko. Gusto na ko magpakulat tapos sa babae lang para matrending ba. Mag-viral pa day. Mao nga makakuha pagid akong views. Ako, sa ato ba, giblog to ni mo sir? Ay da, sulay-sulay lang god. Huwag ka masulting sulay-sulay. Ito ni mo, bisa din mo eh. Nga naman. Mapil na kukulatan mo. Ayan ako Soy. Haskan. Ano ba na ako koy? Bisag langaw ba? Sus, paksit kinang langaw? Oh. Kada yung pako. Go gyapon ko eh. Maitlog pa. Ay, joke na to ako, sir, sir. Sige, sir, arrest ako. Magpalit lang ko kuhan. Unsa? Para utas yung bunog ba, sa imong bunog ba, para dili kayo maklaro niya. Di man ka kay blag-blag ka tuwi mo. Para tas imong kirataw na kong paliton. Unsa man? Hilom day. Ay! Oh, saan naman sa natin ba? Saan ginom mo? Sige mo kayo sa pagkago niya. Vitamins. Kung ilara natin ba? Gibalhin rin mo sudlan sa vitamins. Wala ka kailan akong gigunitan? Kaklaro, ana? Sabi na! Kubro! Ah, kubro! Dili. Banakon! Dili. O sabi na na? Watira ni. Hindi na. Ha? Baho ko? Klaro kayo. Baho tao natin ma. Ang sa mga baho di ay? Baho nga. Bahong kuhan. Fighting right 50. Ah. Kring. Kring good. Nagkapanimaw di ka dong? O sabi na ay. Ay daga may ragod ka ayo. Uy, panglimugmug lang ka. Bugbog sa mata. O sa libugbog ha? Hubog ba ka? Duhar ka libugbog ni mo. Hubog na ka. Ay. Pura ka. Way limit na ni mo. Basta makainom na kagdagan. Maura ni oy. Kunya, unsa man. Humanog. Duha ka libugmog. Wan ha. Ano? Wan na limit sa. Ay nalang tani mo kapoy ba ni mo. Ay, sasay na tani mo. Batay babawoy na sa ka. Ha? Maoy! Ano ko tawag magmaoy? Duha pa kayo nakabutilya. Magmaoy na? Oh shit. Oh, ba na. Aksyon na. Don't cheat na. Aksyon na. Action go down. Come Oh, on. come on. Mauna na. Ha? Bantay lang bitaw. Basta magbaoy. Gilig ro. Yagbong ito sa bintana ba? Tangan? Yagbong ito sa bintana. Ihagbong ko ni mo sa bintana. Oh! So, pa ay. No worries. Nga naman sa inuon sa? Ayaw ka balaka ba? Nga naman, ha? Sa ato pa, di lang ko mabalaka. Nga mataga kang bintana. Ako mabalaka. Nga naman. Wa ka mabalaka. Nga naman ka mabalaka. Wa ka mahadlok ngayon sa bintana lagi. Hindi ko mahadlok. O nga naman di makabadlok. Tungod kay atong bayway, bintana. Katawanan! Katawanan! Mao ni sitwasyon na mo. Way adlaw nga di mo inom ako kasawa. Grabe ka pala hubog. Unya! Ayo! Maayo! Anong salod ay? Ikaw rin pangita na. Usay ato nang! Na! Usay mong ipangita! Asang palahupog ni mong asawa? Wala na. Ko. Ang ano man tanang? Maningil ko. Utang di mo silma, ha? Ngutang di mo inom silma sa imong tindahan? Wa siya utang. Unya ka naman ningil pa ka? Tungod kay gipanglapay ang akong mga garapon. Giguba niya ang akong mga lamisa. Ang mga bangko iyang gipang puspos. Oo sa? Suma, dito man kaon sa may nakita na mo. Si Muhing tukhanger sa mga kita na bunog kay nang, ha? Huwag mo kita ko di mo kon? Od saod ba din mo pagkakitaan ako nga misok-sok man ko dito sa tindahan kay nang lupad ang mga butilyas ng mga garapon. Mao nga dako kay iyang damage nga gihema. Og angay lang nga iyan yung bayaran ha. Kay kung dili ipapreso ko siya. Nagsalot! Nga na doang? Kuya, mapriso ka nila. Mapriso? Ano mapriso man? Tungod sa imong panghagis ito tindahan ng salod. Pataka lang na siya. Ilan tatilma. Kaya ako mismo dito ko, ha? Kita ako. Ako'y nagkuha ni mo dikan dito. Naunsa mo kaway. Uwe, wala ko kita ni mo. Ayun nga. Wa si mga garal. Mao na di ha. Mao na yung resulta sa imong pagkapalahubog, day. Wa ka mahinumdum sa mga panghitabo. Mubalik to sa saludugma, ha? Ikaya tubang ato, ha? Ato ba nga, ino? Di to naman tubangon. Pulis mo anhin mo. Ha?
Unsa? Saba ay, maglagot kay ko ng salod na. Siya'y isunod ako sa pulis nga akong kulataho. Tilma Sapra! Mao ni akong problema ron, nanganti ra biro kang sawang kulatahon sa nang salud. Tiguang bitaw to sa salud, kulatahon siya. Kung magkita ko no sila, kulatahon niya. Unya kay magkita mo yun sila, kay maningil ba to siya? Usaon naman na ako. Palihog be, lahubog kay kong masawa taon. Bam, unsa man namin mabasa din Bible. Bam, partis mga palahubog. So ay mga ito nakuha ni Ate Pres, unsa man, baha kay sa bunok. Unsa man kung kami pasultiyon, di ko'y. Hello, Ate Pres! Good morning. May adlaw sa tanan. Good morning, dia. Ate Pres, ma'am. Good morning, ma'am. Dondro, good morning, dia. Ate Jen. Jen, may adlaw, Jen. Punta ka, Pres. Good morning, mga mama. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tabia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Happy, good. Unya, wala sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit mo sa Diamond Yema o BMA Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Tinood na. Oy, kita kung magkakulakaw ta mga bata. Ato ba nung Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker mo ninindot kayo. Unya, ubi na espesyal o Diamond Yema espesyal o gumugumo na to kung asa tabaglakaw. Pero mga bata o mga dagko, kinahanglan mo inom yung tag Don Pepe Tablia. Labay ng dark chocolate sa Don Pepe Tablia. Nindot kay na, happy yung ka na. Sama sa Happy Mart, walo na kurun tabunok kong baktan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Lami kay na atong donut sa Asia. Thank you kayo sa mga tao ni Kuya Nick Pipito sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dog GR Pipito. O diri sa Talisay City sa mga tao ni Mayor Samsung Gulyas, Congresswoman Ria Gulyas, ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kagki, Ma'am Kasmer Ararao, og sa tanan na itong kaigsunan dia. Atong mga suon na mga kudyal, sila kudyal Danny Caballero, Ferdi Rabaya, o ingon man si Lister Daan, ang anak ni Noy Tiban. Si Brad Sok Fernandez di ay tuwang suod pong kayo. O niya si Father Josué Cadurna o si Father Tami Ogpo. Kumusta mo diha sa inyong nahimutangan karon? O labi na yun ni Father Dudon Barok o ni Father Shano Obod o ni Bishop Rubin Labaho. Kumusta kamuntanan diha? Okay, Ate Pres? Okay, ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon, nag-set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong lawas. Inom sa set panyawan herbal capsule, katulus sa usa ka adlaw. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inundaan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maugyapon, o sa gyapon kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ugalang nga na problema kaayo aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol. Tungod kay doon na makaayo, makatambala ng atong kipati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Thank you, Ate Pres. Salamat kayo sa tanan na itong mga kisunan. Kinalan mo gamit kita sa itong number 1 nga plus, ang Sedlin Mitwell. Nga tinuod mo agtang sa itong panukot, pamaol, panakit sa kalawasan, parikos wins, katul-katul, kuto sa kabataan, disminurias kababetan, paso-paso, o guban pa diha. Labi na yun.
Oh, ang labi na yun sa tuang dapi-dapi nga magsakit o sa tuang bagtak nga magsakit bikugan kay mag-drive ta. Atol nga plaza sa tuang sedle naman to, well, nga narama palit sa butika. Pero wag sa butika, pwede ra mo mag-Shopee. Shopee na lang mo, i-type lang nyo sa Facebook ang naman sila page nila. I-type nyo sa Facebook ang SED Marketing Incorporated. Makita nyo ito ng mga produkto diyan, ang mga genuine nga mga produkto sa SED Marketing. Order na lang mo sa Shopee para madali kung layo mo sa butika. Di ba, Bam? Yes, good morning, day. Mayong buntag. Katubang pare nga nagbunyag sa itong gikugos nga apo ni Kuan. Ito, Father. Father, Reverend Father Dams Simbahon. Oh, Father Dam Simbahon, kumusta ka niya? Atol sa pagbunyag niya sa apo ni si Raul nga si Kung saan na diya, Bang? At simbahan, Saint Therese para sa Lapog. Child of Jesus? Dili, Saint Therese ra. Saint Therese, oo. Kanang na ang ato sa bunyag sa apo ni si Raul nga si Shaira K. Cherokee, anak ni Dudong Kit. Oo. Nya ato ka drive town dito sa Dudong Kibit. Yes, may butag na Reverend Father Dams Apo ni Sir si Raul Alibio Soto og ni Ma'am Jasmine. Jasmine. May butag usab ni Reverend Father Knox nagkaila San Agustin Parish Sagbayan Bohol nga magsunod sa tulumanon. Ingon man ang ato mga members at Knights of Columbus sa St. Therese, Undo Reynoso, Brad Eric Catillas, Brother Dimer Batuktoy. Salamat kayo. Yung mga bata, yung mga apo, ayaw kalimot, ha? Sa ilang pagpangaligo, gamit ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione ang papaya extract. Doon naman ganyan kami blackheads or whiteheads. Celebrity Kojic Beauty Soap. Araw magpabilin ka mo younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Ano na sa natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Tanawa, doon na kami blackheads or whiteheads, panamin ko no. Pero di ka kasabot man sa imo ang dapit sa may mong aping, dapit sa wa, Celebrity Kojic Beauty Soap. When kwaya lamang sa butika, ha, dili magpataka o pamalit. Mas maayo nga tanawon ni mo sa sudlanan, ug doon na ba nakabutan diya nga silyo, SCED, SED Marketing. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, og sa tanan po na itong mga kaigsunan kamo na sayod, gud mo. Nga kaning toxic, grabe kini mo daot sa itong blood cells. Hindi ka daot sa itong blood cells sa atong sakit. Major na. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o kidney problem. O guban pa na itong mga balatian, labi na yun sa ato ang constipated ka, grabe yun. Kaya nakanatod na sa toxin nga nipundo sa imong kalawasan. Mao nang i-flash out ng toxin nga naadin ha, nga ni daghan og ngayo. Pinagi sa pag-inom sa ato ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox, natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Gani aprobado ni sa FDA FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan ng minungdan sa imong balatian o karon ligon gyud kanunay ang atong vital organs, inom gyud tam matagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Abam, alisa bam kayo si Ate Pres do na pay atong Cinder lang. atong Cinder si Dudong Dikoy. Dikoy. Siyang pangutana gani be. Ay, si Dikoy, bam, kuha na siya, kanang ang iyang asawa plahubog kayo. Oh. Kada uli silang kahubog. Kada uli, sige lang kahubog. Mao na nga, iyahang gikuyawan, bam, kay di gyud mahadlok. Giingnan siya sa katong iyang gipaglabay ang mga grapon tag-iya sa tindahan ba sa ikiya ko ni mo asawa kay gipangbuwak akong grapon nya gisultian niya ang asawa ba giingnan man sa kulatahon gyud sa salod pareha siya diri kay apilo na ko si kulata kay sa pulis Ikulata ang pulis oy. pulis og iyang sinang salod ko no iyang kulatahon mo ni kuyawan taon niya Mao ni yung pangutana, no? mao na Kay nanganti ang sawa kulatahon niya sinang salo, tiguang na biya taon. Kulatahon niya og magkita sila. Unya og magkita mo gyud to kay maningil siya usaon naman ni nako. Palahubog mo kay niya ako asawa sa mga kumbuhat. Mali ang pangutanan. Pagsaro jud ka kakita noon og kanang asawa nga mas palahubog pa sa kay sabana. Bitaw. Sa karan ang mahubog ka naman yung laki, no? Ah. Akadir lang kayo ha. Kay ari ta dire sa Sirac
26, versikulo 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Maminaw na ko, murag masubtract. Ano ba? Madili multiplication, murag masubtraction ang kinabuhian eh. Kay, gingon man, kung palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, niya kayong asawa, ka problemado man kaayo, dili mapilo yung kinabuhi. Ato i-diswag dito, i-diswag na to sa chapter 6, chapter 26 gyapon sa Sirach, pero verse 8, ang usa ka babae nga hubog, may usa ka makapapungot nga talan-awon, dili siya makatago siyang makauulaw nga panglihok. Dili sa itong sugilanon gula, doon na ba parte dire nga mabutan siya kung dili makainom, na dire wala. Yun. Poro siya. 5 ka kadauli niya. Hindi siyang bana. Nagtagay na. Gisuod pag sundan na ng mga energy drink. Sa, o saan na sa vitamins eh. Vitamins ka. Vitamins ka. Bino gisuod sa sundan na energy drink. Grabe kayo. Na hindi abam. Kuan, Sir Dikoy, kanang naang Katoliko ba ka mo? Kay pananglitan ng Katoliko ka mo, kanang pagpamimbir ka mo sa Couples for Christ, be, aron mahayagan siya. Kami bro yun. Oo, aron ma-renew. Aron ma-renew sa kasagaran sa akong mga testimonies nga nabatian nga ang mga bana nga palahubog, himabay nga mga bana, pero maigo lang. Basta mamimbir nga na sila na yung maong mandated organization, mura siyag mausab, mura siyag mabag-o, mura siyag mahayagan. Dahil ka sa gulyat nga na itambong ko og kanang usengan ini kanang prayer meeting sa Couples for Christ. Sa portion na diri sa kuan bitaw, portion na diri sa mga pag-sharing na. Ang nahatag man gud nako dito sa usa ka bana, kadto man kung naa sa Biblia nga giingon nga ang mga mata sa Ginoo 10,000 kapilo kahayagon kaysa udtong tutok. May mo gihatag. Karon pagpaambit siya may last. Pag last gulat, tulisukon bitaw ko kato. Kisay Katong laki ba katong bana basta kung ka magtiayon unom. Kuan lagi kog kanang murabag ka ng quiz, murag Bible quiz ang nana. Ang akong gihatag kato mag the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Giingna bitaw ko nagulat. Kaila ka nako. Kung ano dahil search. Kaila ba ka nako? Ni kuro ko kay gawas. Ya, ako ni bawaan nga army kuno tus una. Di ba? Kailan ako kung ano di ay ingon ang asawa ay bambina kanya kong bana himabayan mo gudi kaayo. Murag naigo ko no sa katungkuan. Bersikulo akong gihata mo ra tuyo Mo na nga Sir Dikoy kanang naang mas maayo nga pananglitan bang gani og dili ka mo Katoliko, so dili ka mo member sa Couples for Christ or unsa pa mga mandated organization, pananglitan ug lain ka mo relihiyon, lamang gyapon ka mo pagsimba or pagampo. Adto ka mo dito kay bisan ug unsa nga relihiyon maghisgot na gani og Ginoo murag mahayagan man ang tao. Di ba? Mahayagan man ang tao kanang malalaki ka man nga straight, mababae ka man nga straight, mabayot ka man nga straight, o bayot ka dili straight. Pero di may straight. Hindi may straight ang bayot. May bayot ka dili straight. Sa bali ng bayot, Bob? Straight ba na sila? Kanang bayot nga straight, preha ko. Namay ka ng homosexual nga dili straight, ka ng gitawag og ACDC. Sa bali ACDC? Kuyog og laki, kuyog sa bayi. Matod pa ni Sir Raul ka ng KGB. Sana siya? Kada gabi ibayot. Oo, di ba? Adlaw laki. Kumayagan ta, makadungog ta sa mga pulong sa Ginoo. Labi makadungog ka itong linya sa Ebanghelyo itong naging siman at mga adlaw gulyat nga naingon. Dagan akong mga abot, gubuno ko kong kamalig. Punuon ako akong isang dito. Punuon ako. Mag-inom na lang ko. Maglingaw ko mga babae. Inom kaon. Nga Ginoo. Mamatay ka karong gabi. Mao na. Di ba? Wasay na mo. Una nga, mao nga kanang mas maayo niya para mahayagan mo sawa kay murag lain kay paminaw nga ang babae mo magmaoy nga hubog. Bita siguro laki. Kay sigar mo itang to laki man, no?
Uy, kaso na to, kay matikangkang talaki rin magyapon. Ang babae, upinlayin na ba? Hala ba? Kaya aron sa ingon, husay-husay ng inyong pagpuyo kay dili man labi lang mo yung mga bata sige sa kahubog sa may mo ilis og lampins bata Bakit? kuan pagkaon ng bata hungito na ba na no salamat sa kapayangan atong tulumanon Kung ako ang pasulti! RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myla, 38 anyos, minyo og may 5 ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong current heavy menstrual bleeding. Aron niya sabtan, sugdon ko sa dihang ni desisyon mis akong bana nga dili na magpuno og anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Dong Jason, dili na tingali nato punan ang atong anak dong Kay basin og dili na nato makaya. Luoy ang mga bata. Mabitaw na ako ginhawa na day. Sakto na ning doon na tayo 5 ka anak Nakauna-una gani ko nga magpa-implant na lang aron dili ko mumabdos. Oh, ikaw day. Okay na ma'am, na-insert na nato imong implant. Thank you, nurse. You're welcome. If ever man gani, ma'am, kung mag-sexual intercourse mo si imong bana, within 7 days from today, mas maayo nga backupan lang una nimo contraceptive pill. Okay, nurse. Thank you. Unya, kumusta day? Okay raman dong. Ngilo lang tan-awon kay mulakra man gud siya sa panit gud. Ambi ko na be. Tara na to. Naraon. Kung stretch gud nako ang akong panit ilawom sa bukton, namo mulakra gyud maklaro siya. Mura lagi nagdagom day. Mura bitaw dong. Pero buyag, okay raman noon siya. Mura raman hinuon og wa. Obserbahin lang gila day. Dong. Parehas, day pa. Nagpa-implant man sad ko. Mao ba? Sa di ay kaday? Uy, day, uy. Mas maayo ni uy kaysa pills. Mahal ba ang pills? Unya, kadabuan pag yun magsige og palit. Mao gyud. Pero ngano nagkontrol mo si mong bana, day? Na, di gyud unta siya masugot, day. Pero nahibaw na ka. Lisod na kayo ang panahon ron. Mahal na kay mapalito nun. Saan man lang ko mumaptos na sad ko. Sakto gid ka, day. Ako sig bitaw. Ako may mag-initiate sa akong bana nga magpaingon ini ko. Kay lisod na kag mapunan na sa dang among anak. Mao gyud uy.
Ang mga bata mangbi luoy, uy. Jason. Day. Dong. Patay ba? Basa ako. Gidugo ka? Ha? Naadi ay? Day. Ay, gamay. Di ba ningon man ka nga gidugo ka niya tumiyaging si Mana? Oh. Oh, dong. Hala. Ngano ka ni? Normal ra na, uy. Ayaw ka balaka. Ingon anak man sad ko. Nag-adjust pa man gud ang atong lawas. Oh, mao ba di ay, day? O lagi. Maana, dra ka anas kadugayan. Salamat, day. Day! Day, gano'n ka? Gikabuhi mo ko, dong. Ha? Sa'yo sa buntag, gikabuhi ka? Dili ka ako mabdos, dong. Ha? Nakuyawa mi sa kumbana, kay nagtuo mi nga basin, wa ni work na ko ang implant ug namabdos ko. Mao nga nakadesisyon gyud mi atong adlaw nga magpiti na lang aron ma-confirm namo ang among pagduda. Maayon lang gani kay negative ra. Normal raman gyud ay kuno nga magsuka ug maglabad ang uo ug mausab ang imong menstrual cycle kung magpa-implant ka. Primero, mura pa kog pangulbaan kay lagi first time ang gusto nako nga nagpataod og implant. Hangtod nga naanad na ang akong lawas. Unya, Day, murag nakauyon gid kas implant ay kay nanambo ka oh. mabitay giingon pod sa akong bana, day. Ay tuod uy. Wa ba kay planong magpailis og implant? Mag 3 years naman na, di ba? O, day. Dungan na lang ta. Okay, sige. Ingna lang ko ha kung kanusa ka. Okay na, ma'am. Natawad ang imong implant. Thank you, nurse. Okay ra? Okay raman. Tana uy. Ang tuod ay. Mapit pa ba ako merkado kay mangumpra ko. Sige. Muna lang ko ni mong uli, ha? Nakapangumpra naman ko gahapon, good. Aw, sige day. Amping. Ikaw po, day. Day? Ganun na naman kasi ko din na. Pero wag ka kasuka. Nagidong. Ako makasabot. Sa implanta sana, day. Nag-adjust sa imong lawas. Maulagi. Basin karon na ni. Kalabad yun sa akong uwa. Dili ko ganahan mo lihok. Pag-inom na lang kag paracetamol, day. Pasig mawa na. Niinom na ko dong. Ipahuway lang una ni nako. Nala, sige. Ako na lang unay lihok sa bahay kay di off man ako ron. Pahuway lang sa diha. Salamat dong. Kumusta naman? Okay na. Wa na magabad ang akong uwa. Mayoy noon. Wala magid ka kay gibati. Wa na dong. Nabaguhan lang kitingali akong lawas ato. Oh, marag anak gid ay. Uy, hala. Gido ako sa akong binuwang sakit. Mag-CR ko. Ha? Doon na kasi mana imo do. Wala gidong. Wa may hunong-hunong. Unya ko sugra ba? Mo pa? Dili ka na delikado day? Unsa dong? Sa una na kong implant, mild raman nga mga side effects ang akong na-experience. Pero kining ikaduha mo ay grabe. Wa ko kahibaw kung normal ba ni o wa gyud ko muuyon sa ikaduha nga implant. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili na ba ni makadaot ang birth control implant? Unsa may mga risk factors ani? Do na ba? Ikaduhang pangutana, recently lang sige na kog lipong-lipong. Wa ko mahibaw kung unsay igong hinungdan. Tungod ba ka ni kay 2 weeks na kong nag-heavy menstrual bleeding o posible nga side effects gihapon ni sa akong ikaduhang implant?
Ikatulong pangutana, normal ra ba ning nag-heavy menstrual bleeding ko for 2 weeks na? Dili ba kini delikado? O angay na ko magpa-check up ini? Posible sad ka nga wa ko muuyon sa ikaduhang implant? Kaysa una na kong implant, dili man ingon ini. Karon ra gyud sa ikaduhang implant. Ikaupat og katapusang pangutana. Maayo ka kung ipatangtang ko na lang ng akong implant? Unsa may mas maayo? Ang birth control pills o kining implant? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Myla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, ka medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga drug-related nga mga problema, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Manghambog kunyo gamay ha, dito ko na-train sa New York, USA, kami ni Dr. Dave Baron, ha, immersion internship dito. So, klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka ipadala sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong buwatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga healing is a process that God intends to free from the pain of the past wounds. Ha? Time is a great healer mangyod. So kitang naka-experience ng mga delikayong mga life experiences. After passing of time, mahinay-hinay ra pod og kaalim ang samad sa pananglitan ang gugmang gibati ko. Yan na ba? Mga frustration sa kinabuhi, mga plano nimong wala matuman. So kung dili magaling mo abli ang usa ka pultahan para nimo, you look somewhere else kay naagi pultahan nga sayon ra ablihon para nimo. So yung nani ra nga tong kinabuhi, no? Ayo lang pugsa og gahi gud kayo ng pultahan na gud ablihon para nimo. Dili tuyok-tuyok kuno gamay da, basig na ay nakakawit lang ang sirado nga dali ra kayo nimong makasod, no? Dali ra kay ka makasod. Kay sinaw ta kasabot mo sa akong mga pasumbingay, ha. So nga tong magtatampo karong adlaw si Myla, 38 years old, minyo, may 5 ka mga anak dinhi sa Cebu City. Regas day mga taga Cebu City. Richard Rodriguez, idol nako sa among Lions Club International. Ayong pagpaminaw, pero meron ba ginag maminaw? At tani si Dr. Robert Dinopol ug Marian Dinopol. Charan, mag-drive minaw yung programa. So thank you very much sa Robert ug si Marian Dinopol, mga couple ni sila, mga polos, mga doctors, no? Ako lagi yung paningkamutan nga matubag na ko ni mga pangutana ni Myla, no? Tama ni mga pangutana ni Myla, si lisod-lisod ni Tubagon. Unang pangutana ni Myla, unang pangutana. Sarato nabatin to sa drama. Dili ra ba ni makadaot ang birth control implants? Unsa may mga risgo ani duna ba? Wala, safe ra gina siya. Usually it will last for mga 3 years. Ang iyang function is mo release ni siya hormone nga makaapekto sa ovulation or maglisod ang sperm pag-reach sa fertilized egg. Insert ni siya Myla sa imong under the skin. Usually ani sa upper arm. So mo na iyang function, ha? Safe ra ni siyang implants. Ug gani usa ni mga gi-recommend kung ari ta sa mga calendar method or rhythm method, withdrawal, daghan kay mga sipyat, no? Ay mabuntis pa na. Another nga safety nga contraception is pills. Mga 99% effective as long as you will follow compliance sa pag-take sa medication. Kaduhang pangutana, recently lang sige na ko lipong-lipong. Wala ko mahibaw kung unsay igong hinungdan. Tungod ba ka ni kay weeks na kong naghibi menstrual bleeding o posible nga sa defect gyapon ni sa akong ikaduhang implants. No, na may mga prolong menstrual period. Ang tinimagong menstrual period usually mga 7 days, 6 days, 7 days. Pero more than that, medyo mingong ka o dili na siya normal. Ang hinungdan ko ani is hormonal. Ban ko notas o estrogen. So naay mga side effect ang prolong bleeding. Of course, kay mawadan kag mag-headache ka, dali ka kapuyon, nya magka-develop kag anemia, iron deficiency anemia, mudan kag dugo. Nya
mukag malipong, ang uban na ni, makuyapan. Ha? So, mao na ang mga hinungdan. Ang tambal niya ni, kung naagi kay heavy bleeding is, you may take progesterone Mayong pills. pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Makatabang ni siya. Kunya, you may take anti-inflammatory or kanong mga analgesic para dili ka mag-suffer gid maayo. Ibuprofen is may reduce or even delay your period, no? Mao na akong ma-share. Uban ani mga uban nga mga analgesic. Pero wala gyud ko mo maila mo pakita kag usa ka ubigayni, ha? Adto kani Doktora Cora Quijano, adto kang Liway Intiensa da sa Toledo. Lamatay kayo, Dr. Lo Musut, ha? Pag-abi nyo nako pag nako sa Toledo City. Nindot kayo ang inyong pagkaon. Nabusog ito ko nag-drive pa uli sa Cebu City, no? Dr. Lourdes de los Reyes ato. Sa mga inilang mga ubigay ni din sa atong lugar sa Subo. Nani siya clinic sa Mactan Doctors, no? Og daghan pa ang mga si Agoy Belinda Pañares. Wala na yung paulay naman siya mong migo nga si Ding, no? May his soul rest in peace, no? So mao kana akong istorya. Pagkita og ubigay ni na maka Cebu City. So yung guan si bigay ni dia sa Vicente Soto sa Cebu Medical Center, daga kay silang ma-share ninyo nga mga inunta kasayuran usaon sa pag-control or pag usay buhaton nga dili ka ma-suffer aning prolonged bleeding imong gingon. Tusod ko pangutana. Normal ra ba ning mag-heavy menstrual bleeding for 2 weeks? Dili ni siya normal, ha? Kay sa atong gingon, ang normal bleeding duration is mga 5 to 7 days. Delikado ni kay mahudtan kag dugo o mag-iron deficiency anemia ka o malfunction, dali ka mukapoy, dali kang magdugduog ka, magkuyapan ka. So angay na kung magpa-check up, niya ni. Posible ba ka nga wala gyud mo uyon sa ikaduhang implant? Go and see the one who planted your implants para ma-check niya og in place ba? Wa ba mahiwi o naabay mga kakulian? Kay sa una na kung implant dili man gud ingon ani, karon ra gyud ko sa ikaduhang implant. Sa kon balika dito ang doktor nga nag-insert ng imong implants. Kay sa akong naibalaan, ang kining implants good for 3 years na siya. Umana na, kuana na sad, pulihan na sad. Contraceptive way ni siya nga dili lagi mo buntis. Ikaw pa ko tapos ang pangutana, mayo ka kung ipatangtang ko na lang ning akong implants, no? I cannot say ipatangtang or otherwise, iwa ko kakita. Go back again to your ubigayni ang nagtaod ana kung unsa iyang comment, no? Unsa may maayo birth control pills na ka o implant. Pareha sila maayo. Ang pills, inom na lang nimo, more than 90% effectivity. Ang implant, nakay-hassle for the next 3 years. Balikan dito ang imong ubigay ni, o kisa may nagtaod na ng imong implants, o ingna nga, Doc, advisean mo kung doktor ni Obra nga, ipatanaw ko nimo akong implant, basig nahiwi ni pagbutang nimo, or naabay problema, kay naamong ko'y mga pangmati nga di maayo sa kong labas. Alright, so hinaot nakasabot ka sa speaker ni mong Mayla, din sa Cebu City. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kanang kininga kong suliran ngadto sa atong Muslim brothers and sisters, assalamualaikum, marajaw karajaw, hamok bang daghang o damo nga isda sa tiyanggihan. Musta naman ay si Ma'am Juliet ug si Kaminggi, mga Kaminggi family dia sa Kamigin, not Kamigin, Siargao, no? Anha niya sa inyo, ma'am, ha? Okay, so, once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan, nga mo imutambag yung legal mga problema. So, from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Correction Center, Radio Monison White Atacaraman, hasta la vista, until the next time, bye-bye! RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jason. Fatima, sige no. Sugtan ako. Nagdali ka? Nagdali pa bugon ng unom naman ko kabuwan nga nanguyab ni mo. Kung wa pa ka moingon nga nakoy chance ni mo, digid ko mo paabot og dugay oy.
Sige, good. Ha? Unsay sige good? Sige na. Gisugot at ka. Kita na? Oo, kita na. Wow! Thank you! Naguyab-uyab na ka? O, ma? Unya, naibaw siya nga human mo makagraduate. Naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod. Wa pa, ma. Pero naibaw na ko mga mo okay ragid si Fatima na. O unya na lang ako sa estoryahan, human sa mong graduation. Congrats! Ay, congratulations! Congrats, guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ra ba kong trabaho para sa laing nasod? Ha? Magpalayo na day ka? Sa pagkakaroon na babe. Samtang mga bata pa ta. Kay Kwan, gusto na ko nga puhon kung may kaugalingon na unyat ang pamilya. Naan ako din eh. Babe. Sa pagkakaroon, manikamot sa kong maayo, ha? Dako kay gupangandoy para nato. Pero babe. Nahibaw ko nga di kaganahan nga magalagyo ta. Hasta masag ko. Pero, nakinahalan ko si mong pagsabot ron, babe. Bahala ka. Darnag ang maambay eh. Malagi bay, dako kay plano na mo. Huwag kinahanglan nga mo sakripisyo ko. Saka kung kamo na lang duha mo ay mga place lang nasod. Kung di sa musugot kung malarga ka. Dito ba no? Sige, so ayan ako ingon. Pwede. Pero mag-unan kong larga ni mo, kay una naman akong nalihok ang akong mga papilis. Sige. Liho ko na lang po doon yan ako ang ako. Mas ganahan ko nga mag-ubal na gapunta dito, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe. Huy, kapilit ko na itong pagkakis ni mo na ako. Sige lang, good. Larga na ba ako? Atake ko chance, ha? Jason. Amping dito, ha? Ikaw, Sad. Pag-amping din niya. O, magpapot ka naman dito. Ayaw ka bala ka. Moapas na ko dayon. Sige na ka, mo-check-in para ba ka? Oh. I love you. I love you so much, babe. Kumusta man ka di, anak? Okay naman, ma. Puro ra gyud trabaho. May panahon para maglaglag. Kana, mao na sakto. Ayaw gid sa gulig binuang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha? Oo, ma. Tawagan sa rin ako sa Fatima, ma. Jason, udangon na ni nato. Unsa? Maura? Wasay gihatag nga rason kung nganong nagkipuwag siya nimo? Oo, bay. Huwag ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat ako. Masig siya mo'y na inabuhat ka sa'yo. Bay. Di ko mapadas ka ko. Padayunon ako ang pagtuman sa panganay. Sakit, pero di ko magpa-apekto ni Fatima. Nak, tulo ng kakatuig diha. Mapakiplano nga mo pa uli? Muli ko ma, inig-fista din sa ato. Ay, salamat
Salamat in taon. Pangaon lang mo diha, ha? Okay. Ang anong wapamukha-mukhaon na? Ay, busog pa man ko na. Bay! Bay! Ay, salamat kay nito nga giga. Ako pa. Excuse una ninyo, ha? Mag-atiman ko sa mga bisita. Gusto na mo, gay? Ikaw may kumusta? Naman ka magparamdam na mo pila ka tuig. Nabisi na sa trabaho, bay. Kung naman ko mag-open sa akong Facebook. Pareham lang mo sa patima eh. Di na po siya active sa Facebook. Mo ba? Mayon po. Hindi na ako makakita niya. Nah, narba tayo reunion. Magkita-kita agad mo. Ha? Kano sa man? Jason? Jason, please. Ayaw kong litay. Mag-istorya o na ta. Unsa pa may atos riyan? Kada bitang panahon nga gusto kong mag-ekstorya nimo, di ka mustorya. Gipasagdan ko nimo nga mura nang mabuang sa pagsigig huna-huna kung nganong nakigbuwag ka. Dili ta din mag-istorya. O ba na ako? Asa man? Nga ang gidawam ko na mo din sa inyo. Aron may bawa kas tinuod. Tara sa kwarto. Kinsa lang bata nga natog? Totokig maayo. Ha? Fatima. Ay, kog ing na nga. Ato ng anak, Jason. Unsa? Mabdos ka dahi paglargan ako. Oo. Nahibawon ako na anak ka sa laing nasod. Nganuwa mo kami sulti. Kay dili ko gusto maguba ang imong plano. Dili ko gusto nga kami mahinungdan nga mamahimong babag sa imong plano. Maogi pili na lang nako nga dili magsaba nimo. Og mauto. Gibuwagan ti ka bahalag maglagot ka na ako. Pero wa ba ni mo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naanaon tatay umaabot nga anak. Sorry, Jason. Sorry. Kinsa man mo'y nagpakaamahan na ng bata. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Kay sukad ba sukad? Wala ko makigrelasyon sa lain. Kay hangtod karon. Ikaw rin kinang akong gimahal, Jason. Fatima. Kung mao na, nga nung di man natuatagan o kumpletong ginikanan ang bata. Jason. Mahal ka pang kita ka, Fatima. O gusto kong mamahoy ninyo. So, sa pila ka tuig, gawa ko. Salamat. Salamat, Jason. Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa kong anak. Karon, malipayo na kay ko kauban sa kong pamilya. O nistay na ko din sa Pilipinas for good. Di min nalang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nakulahan, Crazy.